Gikaalarma sa Committee on Migrant Workers ang datos labot sa mga giingong biktima sa illegal recruitment sa Davao City. Busa, nanawagan ang komite sa LGU gikan sa barangay level nga suportahan ang mga kampanya kontra illegal recruitment ug human trafficking. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa datos sa Committee on Migrant Workers gikan sa Department of Migrant Workers Region 11, as of 2025, 112 ka mga individual ang nag-request og illegal recruitment certification sa DMW. 72 ka mga individual niini ang gikan sa Davao City. Pinakadaghan niini ang gikan sa Talomo ug Marilog nga aligasyong na biktima sa illegal recruitment. Ang maong certification ginakuha sa mga aligasyong biktima sa illegal recruitment ngadto sa DMW alang sa pagpasaka og reklamo sa korte batok sa Illegal Recruitment Agency. Ang maong ihap gikaalarma sa Committee on Migrant Workers. These are not mere statistics. These are Davaoenos, our constituents, who have fallen victim to deception, exploitation, and false promises of better opportunities abroad. When it comes to illegal recruitment or human trafficking, even a single victim is one too many. Duna matudpay kakulangan og impormasyon labot sa saktong proseso sa pag-report sa concerns sa migrant workers. Busa, ginaduso ang mga lakang pinaagi sa tabang sa LGU sa pagpakatag sa mga kampanya batok illegal recruitment o human trafficking. I call upon all barangay officials, community leaders, and stakeholders in Davao City to fully support and actively participate in the information dissemination campaigns of the Department of Migrant Workers. Abiso sa DMW, i-check una sa DMW website kung nahilakip ba ang agency sa lisensyadong recruitment agency aron dili mabiktima sa illegal recruitment. Apan duna sa lisensyado sa DMW nga recruitment agency, apan illegal gihapon kung wala sa job order ang gina-offer nga trabaho. Nag-offer siya sa imuhag nursing na trabaho. Tanawang gyapon nimo dito, pangalan niya, ABC Recruitment Agency. Tanawa ang job order niya. Eh kung wala gani siya nursing na job order, illegal recruiter na. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.